boss. Oh, sawa oh. Ako na nagiputos oh. Ilan na ba yung muna luto? Daghan na? Wala. 3, 8, 2. O sige na, dali kaya ako na i-deliver na yun na. Oh, watcha. Paso-paso na ko. Ay, una, maningkamot ka kina, maningkamot ka kayo sa umana. Aling bata, kasi tagi mo ganito sa kasalan nila ni... Kuan, ni... Nadit. Oh. Lalo ni Mayro. Kita ko dato, what ang gasto bisag piso. Ningon jud ka nga. Hiningon, ikaw ba yung una ningon? Ha? Ikaw mo gasto ka na, pakaamahan ka. Ano yun, natiplahan na ni? Oh, manalagtip ka. Sige na. Ilulunod na na. Ay, sa. Magkuha sa kuha akong kupan. Kaya na ng order. Ano sa man ka nang... Siguro kang kagasto dito sa kasal nila, Jubin? Ba't kagasto ta? Dati ko ta. Pero buwan ko ta. Di kita kagasto. Ito ang biyawin ng pasalig na napakagatin ha? Mayroon na ba pasalig na ito dito ang kitagin mo gasto ilang kasal? Yan. Oh. Ay, kabala kaya. Kaya mo. Mag-asal tayo. Para mag-asal. Asal manok? Oh, inasal manok. Ay, nagkatabisita kay oh, ilan lubay ako? Ako na rin yato siya. Kaya buwan na gusto na. Ganyan na. Buwan. Ako sa ito na. Ato sila ko yan ha. Yan, kwintaho na ko daan ang atong ginansya Piliman. Ang ginansya. Kapital Island. Ano ba ka, maragutan gusto mo ka nagluto? Ay, ayaw na doon, pinamagluto sa doon, happy ka doon. Hali ang atong pinggan. Doon ka. Pagkakita ka rin yung plaka. Hi, madam. Hi. Yes, madam ka lang. Tawag ko pa kay ako yung update sa kasal. Kuan man good ka lang. Si Joven man good, medyo nang luod siya ba nga ako rin pinagplano permi sa kasal. So, mo to ni hangyo siya nga i-postpone na lang sa taon namo. Kasi ganahan siya nga siya mo plano sa tanan. Mau ba? Mo lagi, ma-postpone gid ni siya, madam. Pasabot anak. Epektibo gihapon ang lumay. Ambot lang itong imuhang kuhan sa pawikan. So, na ko epektibo to. Ngano? Wa man na-cancel ang kasal, postpone draman. Ang mo lagi, salamat na lang tayo dili cancelled. Postpone naman sa dinon pero mo lagi tayang kasunsad so nakasabot na sad ko kay Lucky bayang garbo. Ba na ka. Kamu gihapon ni Joven. Wag ko siya nawa nimo. Medyo nabala ka na ba ako kay na dito eh. Una dugay ka ay natayon. Pero wag gid natayon, postpone pag yun. Oh, saan naman ang trabaho ni mo diyan, Jubin? Okay na na doon? Sabi to? Kaya, sa manuwa mo pupunta mo na dito? Bakit ba ka ng kuhan ba? Nadaon sa naman ng kalakihan, Pilipon kita naman nooy. Naugtas ani og pakita og kwarta. Uy, ang gastos ka kasal. Ay, kabala kaya. Kaya kunwa tayo kwarta. Patay na. Oo, napatay yung gabi. Karoon hindi pasalin ko una ni Nadit ha. Kapitay mo gastos sila kasal ni Jubin. Ayaw kung saya. Kita mo mo. Kung wak nyo na tayo kwarta, nga magpungso na to. Ayaw ko. Hindi pasalin ko na to. Di pa sari, di kita. Kung ako na ng kamot tagmayo, sige, pamaligya aning manok. Ang uban nga rin, hintay kong manok na silingan, di ba sig? Pero may kapital ba? Pagkaroon nga, oy. Jubin, huwag mo punta sa mga na dito. Isa na lang tatulong baw ka ng mutapusan at saka baka. Diba no? Oo. Magkamay-kamay. Paragot. Ano si mong pungutan na kung mo kuan ba jag mo place ba jag baka? Oo. Basi nakadimot ko nga kamoy nag-ingon. Nakamoy mo gasto. Kunya mo to. Bawa ko makatigong na ta. Ay, bakit bak maluoy? Oo, O, matulong ba? siya. Nasa tayo baka dong bang, hindi ka niliyabang nga. Puno-puno taon. Okay, ang baka, kasi dedehan nagkarni anak. Ako ay luto to, kaya kong luto. Balik mo na, ikaw may pasalin. Tanawa ni Ron. Hindi lang yan. Maging ka mo patag-iha, pila na kapag atong halin manok. Kay ano nga, makagasto sa kasal nila. Hindi kami yan. Ha? Sila rin may ginansan to. Kung saan pa sa makatiguman ni Pilimon para gastos kasal? Kayo na kayo lang.
Sana nga, badag magic. Karato, silingan nila, namin na yung mga manok nila. Karong gabi, di kuntog. Ano ka na pinimo? Bigtong ko na lang manok yan para wak ay sakit ay. At ibaligya mga kwarta sa huwag kapitan niya. Ano yung priso na, oy? Nindot ba kanilang manok? Igkatari. Igkapaw yan. Kasi bugal, oy. Usaha mo lang eh. Kani manok. Pila pa ka manok batigom na to ani para igastong kasal. Pila man ka pinastong manok. Yan, gusto mo mo. Gusto mo mo dayon. Dayon daw. Mabawi ra lagi ni. Kani atong gasto, mabawi ra ni. Unsaon na to ato ang gipang order sa Lindahil? Kakadagha tong 50 biga ko empanada. Pwede naman nga, ipanghatag ko to sa kuan, mga tao na mo dito sa balay. Pakaon lang nako. Unsaon na to ato? 50,000 biya gito akong gasto atong gi-reserve ato. Dili to pwede matangtang, dili pwede bawion. Unsaon man lang to, di gito pwede bawion dadet. Imo jud kong bayaran na ato. Sige. Sure, madam. May bayran gid ko to. Bayran lang ko to. Imo gitong bayaran. Kaya ato mo tong na-order na. Dayon lang gihapon to. Ana ba mo na akong ganahan ako nimo dadet kay. Dali kay istorya. Madam, napakailan ka. Aging nabasig ka ng mapapaspas sa mong kasal. Ani na lang. Nakoy nahon-haw naman. Saman. Sa nakita nako diri sa akong gamhanan na bolang kristal. Dunay paagi nga mas mapadali ang inyong kasal. Magpamabdos ka! Magpamaptos? Sure ka na, madam? O, magpamabdos ka. Ayaw ka bala ka na din. Kaya doon na tayo paagi nga mamabdos ka. Mas gidili pa magunitan ang Joven. Sige ka na. Gustoyaan lang yan. Tanga, maayo ha? Mo ni atong gamiton para mamabdos ka. Thank you. I will be ready to. Ako, narating akong tigyan dahil. Magpamaptos ko. Tag-irag. Bako na si Q.A. Grabe, ang bilang mo bago. Si Morning Bayhana na kayo nga gilikay-likayan ko nimo. Morning Bayhana yung gipulin ako. Buwan naman, May. Buwan na nga. Kita na. Bao ba ha? Bao ba? Aray ko! Oy! Aray ko! What? Aray ko! Oy! Kinsa ka? Huwag yun ka katimaan ako. O, tutoki. Pero ha! Ikaw! Ikaw to! Iuli ako nga, underwear! Aray! Oy! Aray! Oy! Sakit! Oy! Aray! Uy, ino mo siya! Sagba sa kunin mo, ha? Last lang to, ha? Last lang to! Last na lang ako pangutana. Iuli ni mo akong underwear o di? Dili! Ikiha una ako! Una ni mo makuha magbalik ang imong bra!
I love you. I wanna be in your arms for